Oh, ano lumbar 3 na na. Yung lumbar 3, nilihok siya. Nilihok niya, ang iyong vertebral din sa tunga mo na yung mag-stiptis. Ang stip niya, parang siya sa ugat pagulong siya. Yes, welcome to Elmer Beyond Solvers of Client from Lupon. Lumbar problem, tulungan natin guys. Let's go. Yes! Sir, just relax. Ilusan niyo siya, humok yun. Ito, pikas, nililapod. Ayaw pang usog, humok lang yun. And then, kani imuhang thoracic, akwasa ni i-adjust bago na ito ni tandugon. Mulusin yung decompression. Inhale and release. Very good. Inhale and release. Inhale and release. Inhale and release. Very good. Ara, piti. Kani, sa sciatic, para mo release yun na. Tikas, baog na itong tuhod ni mo, si L. Uy, unsa ba rin? Unsa ba yung tuhod ni mo? Na kay history anin na twist? Wala man. Wala. Si Kani. Green on siguro. Tapilok ni. Natapilo ko. Kayang. Pusos dire. Okay, tama na na. Dahil lang pangusok, humok ni. Ito, ara, ulit. Takilid rin sa katubang. Anak. Okay. Ibaw kang duha katuhod. Duha. Straight. Then, ang isa, steady lang ng tiil, ha? Ambil ng kamay. Tuko ka sa kuha, steady ng tiil. Hayang ang likod. Hayang dyan. Ihayang dyan. Makanya itong adjustion nun ang sciatic. Itong piti dire. Humok kami. Nato, ula. Bigas, dire. Kalitan, dire na. Kating natuwa. Kanina po, dawog. Ano susunod? Straight. Paglinog kayo. Dawog. Straight na po na. Kanina po siya. Ayaw lang pumusok. Hayang na po. Forward lumay diri. Okay. To arang pitiya sa mong hawak. Naguto. Hayang. Dala na yung motor na rin na. Pa? Ano na ito pwede mo ba? Humok. Wala pa yung kuhan. Temporary niya. Wala pa yung. Humok. Ayaw pumusok. Very good. Nana din ito. Temporary. Ayan. Skapulan pa lang to. Nung pagkakit daw. Skapulan pa na bagong tuwas. Gamitan na kag-PC oh. Bitay. Kani siya, biraho na to ni iyang ulo. Connect ni sa hawak, padulong. Bitay mo kamot. Okay, good. Agot na sa hawak. Kuto. Uli. Bangon. Indog. Ato bang diri sa imong kamera, nya duko abuta imong tiin. Sige. Sakit kayo. Sakit ano? Ang diri? Diri ako. Diya, sige.
Lower lumbar. Pero kanina, hindi siya. Pero arang-arang na. Pulo balik. Pikadua. Okay, good. Omo. Sige daw, bangon. Pray, duko. Sakit pa. Release na. Sakit yan. Hindi nga siya sakit. Pwede ba kita kumabot? Sige lang. Kaya na pa man na siya duha ka follow-up niya. Karon pa nato siya giuli. Ang iyang muscle decompression. Ga-adjust pa siya pero lahi na yun. Di na yun pareha itong wala pagkaluto gawa na uli. Hindi, mag-isok mo po gana ito. Ito, pakalitan ako. Okay na siya. Okay, yes. Thanks for trusting Elmer P. ang solver. Very good. We're done. Hindi ka sa una lang. Kini magpa-power na rin sa Sabi lang, dali, check mo to. Tik lang sana ako. Kuan ba? na So, sana, na-disgrace. Likod lang. Na-disgrace siya na ini. Okay na nato yun na. karon sir. Boot na tayo. Anak lang ha. Ana. Sige, wala lang subayon. Tugay mo ko nag-ingkot sa unang Bali na, bali. Tugay, siguro. Dahil nakikikuha sa drawer. Na okay na yun. Dili dito, nag-ana si Kurban ko na ito. Asa, hindi ko na buka. Kulit ka. Because daw Wala siya. dislocate ka. Oh, kanino? Tuhod. Walang tuon mo. Subayon ko na yung mga thoracic ha, hantod lumbar. Akan na, bata pa kayo na may gipamatik. Hindi ka itong pagka-disgrasya na niya. Ara. Disgrasya mo Mao ni kaning tiangan ni mao ni ang mutugbang res imong gusok. I-adjust natin yung mga spine. Budget lang yun eh. Pag-call up na mo na eh. Naganan din mo niya. Pumina mo niya O gani, disapaw siya. Sapo. Gusto mo ginawa ni. Iuli na to, dili na to ni tirahon sa likod. Ano sa amin pwede mo balik dire? Paala ko nang dito ka na sa una. Ayo. Sabay naman ka sa night market, gabi era. Ang gabi ra. Ulit. Karon dai, Pumina mo ni. dili mo na ipauli ron. Ay sorry. Barato na ako charge sa. Dili, Pangutan ba? dili. Makaliko na ka na. Sunod lang balik. Page sa ko sa taas. Kana. Vlogger. Vlogger mo na kasi. Page sa ko ang Lager diri oh. Saban. Ha? Happy fit. Ano taro? Kanang imuha, ang imuhang duha ka abaga o ang imuhang thoracic sa imong spine katong sa likod connect sa yes, okay na. Salamat kayo, salamat. Okay, amping mo. Okay. Ito si ang page oh. Hello, shout out po diha. Paano Salamat sa kayo. imong page mo? Doon sa page mo. Sinop Pinoy. Masinog. Sinop. Masinog na Pinoy. Sige. Itag lang ko. Oh. Diban! Dali na! Huwag man nakapagpalit sa mga kalit ka, huwag maka-upload.